Amo na Brad. Oo. Amo na. Uhaw na kayo tanan noon sa man nga. Uhaw na kayo. Di harap ko kayo nun. Pitar deh. Tapos kini atong lugar diri ta makit Andre oy. Ako kanindot ani ko anaw. Nakita ba ang Ako uhaw na kay ko aning inom kay ato pista wa ako lagi ka. Oo. Hindi man kay nga ako pista dai. Dito ra ko lagi pugong-pugungan ko sa asawa lagi. ama o. Maomda ako kay wasa ko wasa di ko pa kay di sugot ako. Mao na nga. Umao lagi. Ako Salamat. Ting mahayaman ginako. Sige na mag-inom kita bayron. Ako dako masalamat ka wagi ni pugong nako. Dali at kay uhaw kayo. Kalamian man ning red horse oy. Lami kay na. Oy. Hihi mas bayo. Pistol. Umao lagi na ako tinuod lagi na. Lami kay na. Grabe. Kini red horse mo ni pinakakuas kay butan oy. Wa ni red horse kita ma. Mao lagi lami kay nang red horse Mao oy. na siya nana mao lagi. Atong pista grabe. Naputo ka kay sa akong gi andam ka para ato at atong tulong ya wag ka mo ari dire. Mao lagi. Akong asawan pugong man niya. Wala talagi ko yan. Happy ay piting laguta ginagaw man. Gilang kay inom na kita ni. Kung di namin kumahadlok asawa. Oo. May marintina na to. Nay ato nung nahadlok kay ang asawa tong pag Dili na eh. Dili na ko hadlok ay. Ya pag may magkaliwat na ato kay ato nang sige inom Dili inom ta mahadlok ay inom ta. mahadlok. Tuling ano kita ni inom tag mayo gyud. Ulitaw ta? Ha? Ulitaw. Klaro dai. Ulitaw Ah, okay, wala man. Oh, wala man. Wala man. Oh. Kita naam ta oh. Di ba Brad no? Ulitaw ta kay inom ta. Tao. Inom ta niya. Kung ang kining inom gud, mao ang gining usaw may makapawa sa itong problema sa tunan na ilang pagka-istorya Oo, lang. kana mao na. Oo. Mao bitaw ni kanani nga. Tapok sa tanga. Oo. Kita ang gimarkadaha. Kunya. Wa man gitila ang solusyon ato ay inom raman. Na, ilo ka gid diha. Katay ni ingon dumagang ulitaw. Lami kayo. Ulitaw gid ay ka di ay. Ulitaw oy. Sige. Kay bahala de Brad. Kuan bigyan mo salgas ng kuan ko. Pero sa malami ang ginang kwan. Lami kayo lagi. Brad. Paspasin na kay Paspasan to apa man tayo kwarta mo palit pa ta dito. Balik ta. Ulitaw. Daghan ta kwarta ulitaw. Tagan ta kwarta. Kana Ina ang tindahan dito magpalit ka Brad. Matuo na siya nga biyaan. O ini magpalit ka usaba ina tindahan dito nga makumpraha siya. Balik kay bisig makuha nga niya ta. Bayrang ichi. O kita ra ako ra. Ako ra bahala. Iato bang ang kuan dito para ni kuan ako to para Oo. iato bang ba. Ay. Dili rin pag kuan ay. Kaya reduce yun. Oy Brad. Inom na Brad. Oh. Dili wa kay sinilas. Laos sa nila lagi kay nangita lagi ko ninyo kaasa mo nag-inom lagi. Pwede ko mo apel ya Brad. Oh, pwede ari. Oh. Saka ko Brad ha. Oh, pwede ari lingkod dire. Tambayan na to Brad. Wa man may problema ana dire lingkod ka. Oh. Yo Brad. Lingkod. Kaya. Lingkod go. Okay. Wa man kay sinilas yatis nga. Lagi wala ko sa nila ni pinangita ning inom lagi Brad. Mura magayawan Asa ko kita makainom lang ko. Nakainom naman ka, kargado naman ka. Nakainom lagi ko lagi kay ano dati tay problema gamay. Mao lagi oh. Maam sa niya mo apod. Ako ni kaning inom, maam kining inom makapawa man is problema. Dire kita malipay. Kiniging inom tinuod mawa gyud tong problema ni. Mao lagi Brad bro. Inom ta inom. Sige, inom Inom ta. ta. Oh. Kaya kog inom Brad be. Ayaw nagtagay si Brad ang ayaw nagkuan ni ato ara na, kuwang ra nato unsa nga. Dingare. Wala eh. Dingare gani ko kay para mo inom. Dili eh. Amo ara man na, amo ara man tulo. Kuwang ra man na mo. Ayaw. Aw, di mo hatag inom, sigarilyo lang ko ah. Dili eh. Iya na kang na ayaw. Ate Amo ara man na. tagag sigarilyo. Diha, tapok ra ka na mo pero wala di ka na mo paapilog inom oy. Age mo, lingkod na sa ko dire, mo Lingkod lang tubang ka lang ko ninyo. Relax lang, bago pa makaabot. Ayaw pangayo na ito Lindon kay. Sige Brad. Walang katampo. Wala lagi. Amo ni. Relax ra ka, dili ka mag Mo lingkod lang ko dire. Lingkod lang ko tanan lang ko ninyo. Oh, dili ka mo demander nga tagay tag inom. Oh, dili. Ayaw. Di ka na mo pa inom kay kuwang ra man na mo tulo. Okay, sige. Ato ra ni. Ato ni Amo ala sa ni. Okay, Brad mo Ako. Kuwang ra man sa ni nato, Brad. Ato ra man sa ni. Budget Dapat man na ko sa ito. patilya. Okay, ako pista wa gi ko kainom lagi mao na bitang ni ato ra sa ni, di na to manghatag taglain. mao sa gid.
apil ka sa tabi-tabi mo bro. Oh. Di ka pa pinamag-inom. Bahala na ka rin. Unsa Ako- yung kastorya na mo kay ang Ano ko? Oo naman sa mis inom kay kagikan ka nang mayatis nga kami wa minom-inom ngayo ka. Malagi. Tambay lang. Tambay lang ko, tanala ko ninyo. Oh, okay ram ka gabsig Okay ra kayo, di ko malayan ni. Lakaw kayo. Walang sa katampo, walang katampo. Uy, tambay. Dari ra ko kay nangita ra ko ninyo ba kay ako sad ba tapong sa kunyo kay isip barkada. Ngari ra sad ko. Ana, relax ya. Relax ka. May mga kog inom, di ko tagaan. Mga kog sigarilyo, di ko tagaan. Unsa ka ni matawhana no? Naggunahon na pag sila nga barkada ko nila. Ita ni nga barkada hay, pait kini wa tay katampol gid, di kita kainom gid. Sige kay ila pa man ron sunod. Ila lagi hapon. Oy, Brad, pangano sige kagyaw-yaw dia. Bisig na suko ka nga wa ka mo paem na ha. Wa brad oy, kung ara gugugod nga nalipay sa ko nga nakaare ko diri nakita ta mo ya. Mga kog tagay, di mo ko nyo tagaan. Di man gud Brad kay kuwang ra man sila mo. Ako brad Kuwang ayaw lang sa pag-inom. Ang kami lang sa, ha? Oh, sige, Ayaw lang. problema ako brad. Respektar ako ninyo Masig brad. malain ka, Wa brad, ah. malayan di isip barkadam ni. Ta mo sapot sa ato. Malagi na. Ako uno man kay ko Brad, wa man ko nakainom ato pista. Sto ay ate pabit sa bitsingko. Maabitaw to. Tingog bro nako nga di may mga tagog na Nga, abot. ang istorya ni Paribalon nga sige sa paabot mo tong yadaman kaya na po kakahon. Mao lagi. Wa ka naabot. Oh, mao bitong Kami buwan. kami nalaga inom sa kuan kay wa ka naabot para nimo ra to. Mao lagi na ako mo papagi ko nga mo inom kag apel kay kuwang man na namo na. Ako ba sabot ako ra brad. Sige lang ha, basta kay mao na to. Okay brad. Okay Brad, tagay ko Brad, ako asad. Bihampi na. Dugil. Ako, ampi na. Duho di ka. Oo, okay na. Yan laog ko. Ha? Magpalit dito upuan. Wala pa ko sa baro ko. Kita ka aman di kaya matris mail. Ipalit na. Oh, palit na ni. May palit to. Laka ko. Atro ko. Oh. Asa kaning kagwangan. Nagdarabag rikos. Asa sa kaning manago ni tagay. Sundan kaning asa yung sila tagay. Oy! Sus, naaragi mo diha lagi. Daan ko pa, nanago yung mo nagtagay mo da. Sus! Ganda, mas maayo ni, gigihaw ko. Naaragi mo diha nagtagay, di ba? Nabaa pa ko paningin itong usan yung kaubay nga nagdadagan. Sus! Tagay-tabi, tagay ko. Ayaw! Ayaw kay amo ra man yung tulo. Amo ra man yung tulo. Ayaw pa nga inom. Baka mo kanabot man. Wa man ginin mo tagayin ni si Brad nga ganiya ra nang naabot. Okay ra ka mo tapok na mo pero di mi mo hatag mi mo gilim nun. Wala man sa katampo. Wala man kay tampo. Oh, imo ha, bro, kita naman tulog ha. Amo ato Di. naman yung tulo. Di yung mo tagay na ko. Napay katampo mo, tampo ko. Kung tagayan ko ninyo. Usakis. Oh, tagayin ka naman. Tagayin ta kwarta ra Sa be. yung usa ka case ay. Tagayin ta kwarta na. Tagayin ta kwarta. Usa man ni down payment? Oh, tagayin ta kwarta. Ako 500. Ikote. Ikote. Kunya na kay pa mo kubra. Ah, di ay. Okay. Ay. Kung credit Ah, sa mo. di ay. Atik-atik. Ano, way for tayo di ay. Why? Relax lang. Wala po. Steady Na ra. akong kwarta home credit. Steady ra, steady. Wow, kasabot na home credit. Mau lagi nas balay. Ang akong kwarta nas balay. Mau lagi. Nga, relax lang. Relax niya na Kining- inom na nakatampo. Wala Wala man katampo. Wala ka inom. Na ako tampo oy. Wa magatampo. Ah, grabe ha, bisag way tampo di ko yung tagayan. Unsa di mo klase nga pagkabarkada re? Di, suod kay tang barkada Pero pero ako bitaw. dili lang sa mi mo hatag sa pagkakaroon kay kuwang man na mo na. Oh, kuwang raman. Og sobra-sobra mo hatag me. Pero kuwang raman na mo ni tulo raman mi ani nag tampapok. Tampo mo yan eh. Tulo. Kasi Brad gani o ganiha rin naabot diri wa man gini mo tagay nga. Wala man sa natampo. Wala man ni tampo. Ako ni lingkod ra kay ko dire kay respektar sa ko nila. Oh. Bay. Dili ni sa ingon nga hinangol na mo inom. Amo. Ni hangul gyud na. Eh, Hangul gyud. di. Wala man katampo. Adi gyud hangul gyud na. Pakot dito bas para nakatampo. Oh. Sabay-sabay naman. Buyog ka Brad Bundong. Oh. Kati. Di ba? Kisam lang giingon mo marabundong ba? Akot na bas. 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 Oh, diha sa pa. Para kwarta ka, para tampo ka amo. Tampo. Oh. Taay doon. Ayaw mag Inom ka, ayaw tampo magdiman ka. na imnata imnata. Mao. Oh, di ana. Dili oy. Gihaguan man nila mo. Relax ra diha. Kami ra ubog-ubog. Ini, kuwang ra man nila mo. Oh. Ya, mo ngayo ka diha.
Sapot di may makahubog ani. Bahala ko ako ikatampo basta makahatag ko para pulutan ninyo. Okay ra? Saan ka? Pulutan. Oh, kasabot mo sa pulutan. O kana pulutan para ato tabangan nya inom wala gyapon ka Kung wala sa'yo man tampo desisyon inom. nyo, kung sa'yo desisyon Pulot nyo, ba utan? Pulot Pulutan? utan. atag sa pulutan, ako di ko musugot yun, di ato rin ginailim yun. Oo. Hindi man ko musugot Pero yun. wala ka na apil inom. Pulutan ra imo. Ako yun na siyang tagayan, muuli ko. Hikalimtan yun mo nga barkada ta. Oh. Ang tagayan ninyo ni, uli ko, bitso sirit ko. Adi ko masugot. Oh, di yan tagayan na. Di na ito talaga. Wala man tampo. Wa man tayo nga naghinangol inom, ato nga, kuwang man nato ni. Di ba, Brad? Oh, mga Brad, ako Kasabot kay man ni Brad, siya. lingkod na kay ko dire bisag wa ko'y tampo ako, respektar sa ko nila, tan-aw ko. Ako lipay sa ko nag-inom sila. Lipay sa ko nagtan-aw nila. Mao gyud. Oh. Ayaw lang siya. Ayaw ang kauwaw nga wa ka na mo paim na. Ang hunahuna nga suod kay tang barkada. Pero wala lang ka na mo paim na. Amo kuwang ra man na mo tulo. Pero barkada ta. Ha? Kamaong samtala sa nimi. Samtalang migon. Hakot may bas. Na, yes, Motor, ta. isang motor sa tiyan. Ay, bal dong. Ya. Ana. Ya di jud mo maikaw na ko nga di mo matagay nako. Og manabako ka. Nya, muinom ka. Pagsugo dito kay among imnon. Kamu di ka pa imnon gyapon namo, kam ambo ra gyapon. Ah, muli na lang kay wa mo gyapon Eh, ka kuha. Ayo ay. Bati kay kabarkada dili ka barkada. Dili ba ko ninyo tagayan? Di muli na lang ko. Usam ko Dili dili. lagi dili. Tabi ta. Abi tabi man. Ay ko Oh, ina nga. tabi ra way tagay. Bate. Mubiya ka na mo, ay ko ina lain ka na mo. Hubog mo yo. Oh, ako malain kay Ambe Brad, ako ana Brad, ayo Brad, ayo. Ayo. Ako apa ni? Ako to sa taga unta. Unta. Dili. Ako apa man ni? Mga pa din. Ako pa ni. Ya, ako sa ni. Dili. Ako apa na? Wala man nayabo man. Ano yabo? Nayabo na. Imo gyapon ni. Oh. Ambe Brad. Ana de. Na. Wala ina yabo oy. Yabo basa kay reo. Basta kayo. Grabe. Grabe sa. Uwan masagot. Basa ijad. Kanli kaya natug na ang mga hinampak. Wala lang din yung ibinan. Ito na ko kaya natug na sila. Sibak ko binahan. Uy! Ina. Ina tagabi. Kung balik na. Usa ka baso lang, tagay ko usa ka baso lang kay uhaw kayo may inom. Di, lagi, sakto raman ako na. Gamay lang tigsudo. Ako gining kikuha nila dito kay para makainom ng yugo. Ah, sabihan ta kapag itungas kay niabas nimo kay imong bida ang kuan bus na dito hatag nako. Di, ningarim dito ko kay para na kayo makainom ko. Di, tago ko dito kay nangahubog ka nila. Ako nang kikawas dito. Kay para makainom lang ko. Bata, usa mong klase mo pagkarbakada oy. Ako sa ning imno na. Wala imna na. Ang hula na nakaliwat man yung pagkahangol no. Nadto na ko ay. Uli na lang ko. Di na ako ana. Aw, ita pangayo na magbahaw des buwa ha. Bantay bitaw mo. Ako lang rin imnon diri oy kay tiwaso na ko ni. Gamay na lang kay kun. Gamay na lang doon kayo. Bahala ka niya. Ako lang ni hotdon oy.